Pagpabilin mo sa pagtindog mga igsuon, magabasa ko sa mga pulong sa atong Ginoo. Praise God, hallelujah. Book of Mark chapter 2. Sa Marcos kapitulo 2 mga igsuon. Hallelujah. Sugod tagbasa mga kaigsuonan ko sa bersikulo 8. Nagaingon ang pulong sa Dios apan nasabtan dayon ni Jesus ang ilang gihuna-huna. Busa miingon siya kanila, nganong naghuna-huna man kamo ni ana? Hain may mas sayon. Ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko ang imong mga sala gipasaylo na? O ang pag-ingon bangon dada ang imong higdaanan ug lakaw? Verse 10, karon ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala. Busa miingon siya sa paralitiko, bangon dada ang imong higdaanan ug pauli sa inyo. Samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko. Gipunit niya ang iyang higdaanan og midali paglakaw. Tungod niini, hilabihan ang katingala sa mga tao o gidayeg nila ang Dios. Sila miingon, sukad masukad. Karon pa kita makakitag hitabo nga sama niini. Palakpakan nato ang pulong sa Dios mga igsuon. Lain pa nga book mga igsuon atong basahon sa Juan kapitulo 4 bersikulo 12 ngadto sa 14. Hallelujah, hallelujah. Bersikulo 12 mga igsuon sa Juan kapitulo 4. Nagaingon ang pulong sa Dios. Praise God. Kining atabaya hinatag sa among katigulangan nga si Jacob. Ug siya ug ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan, miinom gikan niini. Labaw ka pa ba di ay kang Jacob? Ug si Jesus mitubag, ang moinom niining tubig uhawon pag-usab. Apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili nagayod uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig og kinabuhing walay katapusan. Praise God. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan. Gamhanan ug balaan nga Dios nga among gialagad, nagapasalamat kami kanimo nining taknaa sa kagabhion dinhing dapit o Lord God, hallelujah, sa kabukiran. Ania ang imong mga katawhan maminaw usab sa imong mga pulong, ginamit ang imong ubos nga alagad nga imong gipialan o Dios pag-atiman ng mga karniro ning dapit sa kabukiran. Nagaampo ang imong alagad sa pagsugod karos mga pagtulunan o Dios. Ikaw magapanalangin kanamong tanan bisan pa man sa gagmayng kabataan nga niya karon ning taknaas kagabhion ngadto o Dios, hallelujah, sa mga young people og sa mga hamtong. Ikaw magapanalangin sa tanan nga niya karon sulod sa imong templo o Dios. O bisan pa man sa mga kaigsuunan na sa live streaming sa social media o Dios, ikaw magapanalangin og nining mao nga wali o Dios ining pagtulun-an na amahan bisan pa man sa social media. Praise God, madunggan nga adunay kagawasan ang imong mga pulong niining taknaa. Dalaygon kas walay katapusan o Dios. Amo kang gipasidunggan, amo kang gipasalamatan ning taknaa sa kagabhion nining midweek service. Samtang maminaw ang tanan, samtang o Lord God makadungog kaming tanan sa imong mga pulong ginamit imong alagad, nagaampo kami
ang pagpanlihok sa imong presensya sa among mga kasing-kasing. Og ang mga milagro, Amahan, hallelujah, maoy magahitabo sa matag usa, sa matag kinabuhi nga magpatalinghog sa imong mga pulong. Dalaygo nimo ngalan sa walay katapusan, amo kang gipasidunggan, amo kang gipasalamatan o Dios sa gamahanan mo nga ngalan, sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Palakpakan nato ang atong Ginoo, mga igsoon. Kusog nga pagpalakpak. Hallelujah. Everybody say hallelujah. Everybody shout hallelujah. Amen. Sa dili pa kamo lingkod, mga igsoon, pwede bang hawiran nimo ang kamot sa imong katapat? Lamanuha unya igna nga the greatest need of man. Makalingkod na ang tanan, mga igsoon. Hallelujah. Salamat sa mga kaigsuunan kanatong tanan nga niadin hikaron para sa pagsimba, pagdaig sa atong Ginoo. O nindot kaayo nga magdala gyud tag mga prayer request. Kay ang midweek service nato, mga igsuon, prayer meeting na siya. Nya natay mga prayer request. Unya everyday, mga igsuon, napuntay prayer warrior. Praise God. Unya atong gi-challenge ang mga kaigsuunan nga magkuan gyud ta, maghimo ta og mga prayer request nato. Kay nahibalo man gyud ta nga kita naagi kinahanglan, mga igsuon. Walay tao nga walay panginahanglan. Kitang tanan adunay panginahanglan. Unya ang atong mga panginahanglan, mga igsuon ko, bisag unsaon nato og paningkamot. Hallelujah. Praise God, kung wala ang tabang sa Dios. Amen. Hallelujah. Dili nato na maangkon ang tanan. Ay naay butang nga atong paningkamutan nga dili gyud nato maangkon. Pero kung naa ang Ginoo mo tabang, mga igsuon, praise God, dali natong maangkon ang mga butang. Palakpakan nato ang atong Dios. Hallelujah. O mga kaigsuunan, labi na sa atong mga kaigsuunan nga naa sa social media, mga igsuon, may gabi sa tanan. Praise God, sa matag pagwali, madunggan nato bisan pa man sa Facebook live streaming o sa YouTube, mga igsuon ko. Praise God nga ilan ang madunggan sa klaro o tinaw na kayo nga pulong nga ilang masabta nagmaayo, mga igsuon ko, ang audio sa atong live streaming o sa atong YouTube. Tinaw na kay, mga igsuon ko, salamat sa atong Ginoo nga nakahimo na tas pagpalit sa mga gamit o gato nang nahimo, mga igsuon. Praise God, pinaagi sa tabang sa atong Ginoo. O mga igsuon, dihapon sa atong channel sa YouTube, no, basig na pa yung mga kaigsuunan nga wala pa ka subscribe, diha nato ipangbutang ang atong Bible study, kay para bisan asa, mga igsuon ko, mo abot, mulakaw, hallelujah, na as mga lagyo, pwede ninyong i-open, mga igsuon ko, niya na mga pagtulunan diha ni ana para mas madungagan ang atong kahibalo kaalam sa mga pulong sa atong Ginoo nining katapusang mga adlaw. Tanan mo ingon amen. Hallelujah. So nakoy gihimo nga video, mga igsuon, mahitungod ni sa gitawag gitagaan ako ni og tema nga makita nato ni sunod adlaw, mga igsuon ko, kining gitawag one world religion. No, patok kay na karon, daghang kay na nga mabasahan, madunggan nato labi na sa mga live streaming, sa mga pagtulunan, mga igsuon. Pero sa wala pa na karon ming abot, sa una pa lang na, mga igsuon ko, ato na nang gihisgutan, ato na nang gitudlo nga moabot gyud ang panahon nga naagyoy panghitabo nga mahitabo nga gitawag og one world religion. Bot pasabot paningkamutan, mga igsuon, sa mga dagko kayong mga tao. Bot pasabot mga dili bot pasabot higante, ha, dagkong tao. Bot pasabot ana nako mga tao nga inila sa tibuok kalibutan nga maghimo gid sila pamaagi, mga kaigsuunan nga mga ang relihiyon mahiusa tinuod na dili na siya, mga igsuon, istorya lang. Ngani sa atong panahon karon, mga kaigsuunan ko, kung maka-research mo, maablihan ninyo, mga igsuon ko, ang inyong mga kuan sa internet, atog yung makita karon nga naanay tulo ka simbahan nga gitaro karon na tapos na gihimo na ganig nagsimba na sila didto, mga igsuon. Tulo ni siya kasimbahan nga mo ay pinakadagko kay nga simbahan sa tibuok kalibutan, no, pinakadagko nga simbahan sa tibuok kalibutan. Unahon nato sa paglitok ng simbahan, mga igsoon, lain kining simbahan sa gitawag Christianity.
Pero ang mag-ingon ganit ang Christianity, pag mo ingog Christian, walay lain day natong madunggan ana, walay na natong masabtan pag mo ingog tag Christianity, Christian. But pasabot ana, Katoliko. Mo na ang ilang gidala ana, Christianity or Christian. So dako kay na nga simbahan gitukod asa dapit sa Abu Dhabi. No, sa Abu Dhabi, UAE, United Arab Emirates. Dako na nga simbahan sa Christian. O niabi nimo unsay kauban ana nga simbahan nga nagtapok ra nga simbahan, akong giingon tulo ka simbahan nga gitapok. Ang isa, ang katapad ana mga kaigsuunan ko, walay lain simbahan sa Muslim. Islam mga igsuon, dako gihapon kayo. Unya ikatulo ana mga igsuon nga simbahan nga gitukod anang sa sa lugar sa Abu Dhabi mga igsuon, simbahan sa mga Hudiyo. Synagogue ang pangalan sa building. So naggitapad na siya. Mao na mga dagko nga relihiyon sa tibuok kalibutan. No? Muslim, Islam mga igsuon, unya Katoliko, unya Hudiyo. Unya nagsabot ni silang tanan. Pwede man mo basa, pwede mo research ana. Nagsugod na natapos na ng building 2022 mga igsuon. Nagsugod na silang simba karon. Unya kung imong paminawon ang istorya sa ilang mga labaw, ilabi na si kanang Papa sa Roma, unya mga kadagkuan pod sa Islam, kadagkuan pod sa mga Hudiyo, gisabot-sabot nilang maayo nga mahiusa. But pasabot nga ang mga relihiyon dili magkagubot, kung dili magkahiusa untana. Kaya ang ilang tumong maayo man kung imong naon, kung imong paminawon ang ilang kuan, maayo kayo kay panaghiusa, kahapsay, walay away. Kaya ang ilang tumong peace, kalinaw ang ilang gusto mga igsuon. Nindot kayo. Pero sa mga pagtulunan nga atong ginahimo, atong pangayo sa Ginoo nga matudlo ni ngadtos tanang nangalagad sa Ginoo mga igsuon, dili ta kumpiyansa kay mauni ang dalan nga makahimo sa pagbarug si Antichrist nga mamuno siya mga igsuon para maunay magdumalas tibuok kalibutan. Diha ni siya mahitabo sa one world religion. Everybody say praise the Lord. Hallelujah. Gusto mo appeal sa one world religion? Ha? Ganahan mo appeal anang one world religion? Mga igsuon ko. Pero sa tanan nga mga nangalagad sa Ginoo, ayaw mo kagool, ayaw mo kahadlok. Kung moabot manggaling ang one world religion, bot pasabot. Karon naa naman nagsugod naman, pero dili patibuok kalibutan mga igsuon ko. Hinay-hinay pa ni gikuan sa mga tao, gipromote sa mga tao. Pero igsuon, hallelujah, alang kanimo nga naglingkod diha, alang kanimong nakapaminaw nining kagabhion, ayaw kahadlok ko moabot ang one world religion og mutindog og mohari na sa Antikristo. Iyang panguluhan ang tibuok usa ka panggobyerno og usa ka relihiyon, si Antichrist na mga kaigsuonan ko. Everybody say praise the Lord. Dili ka angayang mahadlok, kaysa dili pa na mahitabo aduna say paglalin og mutingog sa trumpeta, kuhaon sa Ginoo ang tanan niyang mga linuwas. Kanus ana mga igsoon mahitabo, dili na magdugay, dili na dugay. Ngano? Kay nagsugod na karon ang mga tao, ginatudluan na. Everybody say praise the Lord. Gipasabot na sa mga tao unsay maayong katuyuan nila. Pero alang kanimo, alang kanako, alang kanatong tanan nga bautismado sa ngalan sa atong Ginoo, ayaw gapil-apil sa gitukod dito Christianity, pangalagad og tinuod sa Ginoo, bautismado ka sa ngalan ni Jesus Christ, kay patingogon sa Ginoo ang trumpeta, lahi ka kaysa ila. Everybody say amen. Hallelujah. Book of Revelation, kung magbasa Bible ang mga tao, mga igsoon, niya natas katapusang mga adlaw. Ayaw kumpiyansa mga igsoon. Mag-uba na ang papas Roma, mag-uba na ang kadagkuan sa Islam, mag-uba na ang kadagkuan sa synagogue, ang Hudiyo mga kaigsuonan sa Israel. Ang ilang pasabotan ng tanang mga dagko, mga leader, mga igsuon ko sa mga simbahan, magkasinabot sila igsuon ko. Magkasinabot
Nag-abot sila. Pero kana ang ilang tumong maayo, pero diha mulutaw mga igsuon ko ang gitawag son of perdition, antichrist, bot pasabot kasupak ni Kristo mo'y maghari sa kalibutan. Dominaron ang mga tao, ug ang madominar nga mga tao wala nay kaluwasan. Bulahan ang tao nga nangalagad karon sa Ginoo. Amen. May tumpawak ka mga kaigsuunan ko sa kalautan. Muna nga ang programa pag-abot mga igsoon sa one world religion, wala na'y laing relihiyon nga madungga na to, ana usa na lang ka relihiyon. Wala na'y Pentecostal anang panahon na. Basig mangita pa mo, mabilin mo sa rapture ha. Basig anang panahon na mangita na mong simbahan. Asa bang United Pentecostal Church? Wala na kay makita na anang panahon na. Kay isa na lang ka relihiyon tibok kalibutan. Everybody say praise the Lord. O kanang relihiyon na gimanduan na mga igsuon ko, walay lain ang magbuot ana. Mo gani nga moabot ang panahon sa gitawag sa pinadayag mga kaigsuunan, wala nay makapamalit, wala nay makapamaligya gawas adunay patik sa numero. O kining numeroha mga kaigsuunan ko, 3 ka 6, unsa man ang 3 ka 6, mauna si Antikristo. Everybody say amen. Everybody say amen. Kani nga introduction nato mga igsuon, makita ninyo ni sa atong YouTube channel. Abrihan ninyo atong YouTube channel. Praise God na nako gi-compile mga igsuon ko pagtulunan kanang mahitungod sa paabot karon sa mga dagkong mga tao sa kalibutan ang one world religion. Everybody say amen. Oh, makita nimo dito sa video no. Maglamano na ang Muslim ug ang Christian. Maglamano na ang Hudyo ug ang Muslim. Ang Hudyo ug ang mga hintil, mga diri sa ato, mga Christian, maglamano na. Nagko kani nga relihiyon sa tibok kalibutan mga igsuon. Busa kinahanglan ang mga kaigsuunan kitang mga Kristohanon. Dili kay taman lang mga igsuon ko mga lagad ta nga murag sawaay lang. Makulangan mantingali tas panabot about propesya. Walay problema na. Kay dili makaluwas ang propesya sa imuha. Ang importanteng bahin sa pagpangalagad mga igsuon ko, kung kulang man kag kahibalo sa propesya, pag tinuod lang yung pagpangalagad kay ang panahon nagkaduol na. Tanan mo ingon praise the Lord. Kay sa propesya usahay manminaw ka sa uban maglibog ka. Kay ang uban magtudlo nga adisir kuhaon ang mga bautismado sa ngalan sa Ginoo mga igsuon kung matapos na ang kapungot sa Dios. Ang uban nagtudlo pod mga igsuon nga mohari sa Antikristo adisir mag-rapture. Everybody say praise the Lord. Pero atong gituohan mga igsuon nga dili ibutang sa atong Ginoo ang iyang mga anak sa kalaglagan o pagdominar ni Antikristo. Sa dili pa siya mulingkod mga igsuon ko, dili pa mohari sa Antikristo sa kalibutan, kuhaon sa kaniya glalinon sa ang tanang nangalagad mga igsuon ko nga nagpadayon diha sa Ginoo. Mo na pinakanindot mga igsuon ko. Kana nga panghitabo sa pagpangalagad sa Ginoo. Na may mga niabot nga mga panalangin pagsugod na to pagpangalagad, kanindot sa kinabuhi pagpangalagad, di ba? Nabatyagan na to. Pero unsa ka ang event mga igsuon ko kung mutingog na ang trumpeta sa Ginoo? Unsa na kanindot kanang panahon na mga igsuon? Nag-rapture na mga igsuon sa Tesalonica o sa 1 Corinthians gisgutan sa balaang kasulatan, panahon sa pagbalik sa atong Ginoo. Daghay makuyawan. Daghan po'y makuratan. Kanang makuratan anak katug yun ang una kan mga Kristohanon yun na nga nagpa-bangay-bangay sa pagpangalagad. Kayo ay sayang nga oy. Sayang nga oy. Kay tan-aon niya mga igsuon ko. Malali na iyang kauban o niya siya. Nagpabilin pa nagtamak sa yuta ang iyang tiil. No? Kay daghan matud pa sa Ginoo sa iyang pagbalik daghay mabilin. Kanunay tapahimangnuan mga igsuon ko. Everybody say praise the Lord. Nga inigbalik sa atong Ginoo daghay mabilin.
Adunay malalin pero daghay mabilin. Sa imo karong napaminawan, gusto kang mabilin, wala kay kataguan kung mabilin ka. Harian ka o patikan gug kang Antikristo. Wala na kay paglaom alang sa kaluwasan, mga igsoon. Wala na kay paglaom sa kaluwasan kung mabilin ka. Kaya ang paglaom nato nga nangalagad sa Ginoo, kung dili ta abtag kamatayon, mobalik ang atong Ginoo mga buhi ta, dili na ta mga matay. Oh, dili na ta mga matay. Kung itagbuon nato ang Ginoo sinapuang sa panganod, mga igsuon. Everybody say praise the Lord. Atong palakpakan ang atong Ginoo. Kining taknaas pagtulunan nga akong dumalahon karon, the greatest need of man. Ang pinakadako nga unsa man gikinahanglan sa tao. Pinakadako. Dili kay gamay lang. Kundili pinakadako nga gikinahanglan sa tao. Ikaw nga tao, ako nga tao. Everybody say praise the Lord. Unsa may pinakadako gikinahanglan nako. Mga igsuon, kung ato kang pamalandungan ang dako kay gikinahanglan nato, tingali ang atong una-una karon, daghang kaitag maabot nga panghuna-huna mahitungod sa atong gikinahanglan. Dili lang gikinahanglan nga gamay kundi pinakadako. Tingali ang imong una-una pinakadako panginahanglan nimo karon sa kaha. Sa kanyang una-una, pinakadako niyo panginahanglan. Ikaw still inday, unsa may pinakadako nimong panginahanglan karon? Murag di man mo katingog, wa mo'y panginahanglan. Ikaw still daday, unsa may pinakadako nga panginahanglan? Ha, kwarta? Dire nga ro, unsa may pinakadako ninyong panginahanglan? Ha? Kung naaman tay panginahanglan, mga igsuon, inauton ta dili pinakadako. Kanang kaon dili na pinakadako. Kanang atong sininap dili na pinakadako. Kanang propesyon, kanang pagpangiskwela dili na pinakadako. Kanang atong sitwasyon karon nga naa ata, mga igsoon, dili na pinakadako natong panginahanglan. Ang atong panginahanglan nga gisulti sa Ginoo, mga igsuon ko, kanang mabatunan nato ang tinuod sa atong kinabuhi, ang pagpangalagad sa Dios, ang pagsimba sa Dios, ang kaluwasan nga gikan sa Ginoo, mao nay atong greatest need. Shall we say praise the Lord? Dapat masabta na sa tanang nangalagad sa Ginoo. Kay balo ba mo anang kumpos sa awit nga tong kanunay ginaawit nato, mga igsoon, kanang gikanta ni Jerome Suson, tagabutuan may composer ana. Mag-unsa man ang mga katigayunan. Yan ang kanta ni Jerome. Kung mawala ka sa akong kiliran. Sa may chorus ana. Labaw sa tanang butang, gikinahanglan ka. Oh, pero daghay mga tao karon bisag kabalo na untas pulong sa Ginoo, ginauna nila ang makapatay sa ilang kalag, makapatay sa ilang espiritu, mga kaigsuunan ko, makalaglag sa kaluwasan sa ilang mga kalag. Mao ilang giuna kaysa importante o pinakadako nga gikinahanglan sa atong kinabuhi. Tanan mo ingon amen. Ora mga igsuon ko, patipas-tipas mga tao karon, mga igsuon, wala na nila rumbuha ang pinakadako nga panginahanglan sa tao. Hallelujah. Paalag nagkalisod, nagkapuliki ka karon sa mga igsoon, sa kakrisis kalibutan karon. Dili lang mawala ang naanimo, mga igsoon, nga pagpangalagad sa Dios. Okay na kayo na, kay inigbalik sa Ginoo, di ka pangitaag kwarta. Inigbalik sa Ginoo, di ka pangitaag propesyon. Inigbalik sa Ginoo, dili ka pangitaan og mga bahandi. Inigbalik sa Ginoo, di man mo yung Ginoo nga nahuman ka sa imong eskwela. Oh, inigbalik sa Ginoo liling, di mo ingon ng Ginoo, nakatigom ba ka? Dugay man kang nag-upload na milyonaryo ka, inganaon kas Ginoo, dili. Pagbalik sa Ginoo, kutob sa naa nagpabilin ang iyang presensya.
naningkamot sa pagpangalagad mga igsoon sa Ginoo, sa kawadon, kaaruhay, kahayahay, nagpabilin sa pagila sa Dios, pagtingog sa trumpita, ang pangitaon sa Ginoo kadtong naglahutay sa pagpangalagad mga kaigsuonan. Lahutayay ha? Way atrasay ha? Ayaw gibaylo inyong kaluwasan sa mga lumalabayng butang sa kalibutan. Amen. Yang people, tatay ug nanay, ayaw gid ninyo ibaylo kay isa ray sipyat nato anay delikado, impas ang tanan. Impas ang kinabuhi nimo. Ang imo gisugdan nga pagpangalagad para maluwas ka, impas. Everybody say amen. Oh, mga igsuon ko, ayaw gyud dili unta mahaylo ang atong mga panguna-una. Dili unta mahaylo. Kay ang buhaton sa kaaway nining katapusang mga adlaw, haylo unta sa mga maayo kaayong mga butang ay paabot nato mga igsuon. Mas maayo na lang pod. Bahalag krisis basta dili mawala sa Ginoo. Bahalag nas kawad doon, dili mawala sa presensya sa Dios. Mag-unsa man ang kayahay, inig-awit nimo, di na nimo mabati ang presensya sa Ginoo. Daghan to kay kag kwarta, inigsimba nimo, kuan na lang, pakitang tao na lang, di nimo mabati, tinud-anay sa mong kasing-kasing ang presensya sa Ginoo panahong mudayeg kaniya. Kay ang butang sa kalibutan mga igsuon mo'y makatabon kanato sa atong tinud-anay nga kalipay sa pagpangalagad sa Dios. Oh, mas maayo pa ning las kapitos. Pero kung naas kahayahay, mabati na tong presensya sa Ginoo, pilion ako ang kahayahay. Nagdepende ra na sa ato mga igsuon. Everybody say praise the Lord. Gibasa nato ang Marcos kapitulo 2. Ang panginahanglan aning tawhana way lain ang milagro sa Dios. Ang greatest need niya ang milagro sa Dios. Daghang kay mga tao, mga igsuon ko nga mulantaw sa iya nga o si mo katawa sa iya ha. Everybody say amen. Pugan siya. Daghang mga tao, mga igsuon, hallelujah, nga wala kasabot sa iya ha. Pero kining tawhanang paralitiko, iya karong nabutang siyang una-una mga kaigsuunan ko, diha sa Ginoo makabaton siya sa iyang dako kayong panginahanglan. Pagdako kayo ang atong panginahanglan, di na nimo makita og maangkon gikan sa tao. Dunggan ko ninyo. Pagdako kay nga atong gikinahanglan, wala na diya sa tao, wala na sisig ka tao, wala na mahal nimo sa kinabuhi, naa na sa kamot sa atong Ginoo. Daygo nato ang atong Dios mga igsoon. Hallelujah. Kini mao ang paralitiko, wa siya laeng nauna-unaan. Sa Ginoo gyud mga kaigsuonan. Makabaton ko kaayuhan. Aben yung mga tao, mga kaigsuonan, sa pagsugod pa lang murag dili ang tanan nagtuo, wala ang tanan nagtuo nga mahitabo to nga milagro adtong adlaw. Pero kining taong paralitiko, everybody say praise the Lord. Aduna siya gipamalandong nga pagmaayo nga kining akong dako kay nga panginahanglan, kining akong pagka-paralyze, ako ning mabatunan ang kaayuhan diha sa kamot sa akong Ginoo nga akong gituohan. Ug matud pa sa balaang kasulatan, sa pagkahitabo nga naayo mga kaigsuonan, sa pagkahitabo nga kining tawhana nakabaton sa iyang panginahanglan, nawala ang iyang balatian, matud pa sa Biblia, matud pa sa mga tao, kini nga milagro wala pa sukad mahitabo, but pasabot katupag yun nila sukad makiti. Pagkanindot gyud ining mga lagad tas Ginoo. Kay ang imong panginahanglan nga dinagko naa sa kamot sa atong Ginoo mga igsoon ko. Wala sa kamot sa tao, naa sa kamot sa Dios. Everybody say praise the Lord. Og kining babayhan ng dautan mga igsoon natong gibasa karon sa Juan kapitulo 4 bersikulo 13-14 ngadto sa 24 mga igsoon. Hallelujah. Usa ka babae nga dili maayog dungog. Everybody say amen. Babaeng dautan, hallelujah, naglakaw siya, moadto siya mga igsuon ko sa atabay, sa tubod kay mukabo siya igsuon ko. Pag abot niya diyan nahibalag niya nga naglingkod ang atong Ginoo.
pagkanindot gyud ni alagaran ang Ginoo, kay bisan sa mga tao makasasala, mga taong dautan, ang Ginoo magpakita mga igsoon para luwason niya ang tao bisag unsa kadautan. Hallelujah. Pero sa diha nga luwason na ka mga igsoon, tinud-a ang imong pag-ila sa iya, tinud-a ang imong pag-alagad sa iya. Ayaw kumpiyansa nga giluwas na ka mga igsuon ko, kundi alagara siya sa kinasingkasing, simbaha siya nga matinud-anon mga igsuon. Lingkod ang Ginoo, niagi ang babay. Abi nimo kining babayhana, matod pas Biblia, 5 ka buok puyo-puyo. Saan ang puyo-puyo? Ato lang litso na 5 ka buok kabit. Grabe ning babayhana, no? Bot kung dinis kalibutan din si karalabatay na dunggan ya, wala oy naman tinggal dili tag-isa ra may kabit. Tag-isa ray, tagduha ray kuan, puyo-puyo. Pero kining babayhana nas Biblia, 5 ka buok. Kaning naibinuhatan ngayong ani mga igsuon, burag pastilan gamay na lay kuan ani, kuha na nagpisi ba? Oh. Samtang adto sa tubod mga igsuon ko kay magkuhag tubig. Tuwa ang Ginoo. Og nahibalo ang Ginoo mga igsuon kung unsa ni nga klase nga pagkatao, unsa ni nga klase nga babae. Amen. Tanan mo ingon amen. Nahibalo ang Dios kung unsa ta nga klase nga pagkatao. Naaman tay pagpangalagad sa Dios. Pero ang tinuod nga pagpangalagad sa Dios mga igsoon dili pa kitang tao. Kung makit-an ta nga maayong tao ta sa daghang tao, unsa kaha mga igsoon ko kung kita na lang isa nga way makakita nato. Kung maayog moingon ang mga tao, buutan ka ining tawhana, buutan ka ining bataa, buutan ka ini siya, grabe ka ini siya ka Dios nun. Pag makitaan ka nga mosimba ka. Pero unsa kaha kung ikaw na lang sa imong balay way makakita nimo? Butan ba gyud gihapon? Diyos nun ba gyud gihapon? Everybody say amen. Kaya ang pagpangalagad sa Diyos dili lang ipakitang tao. Ang pagpangalagad sa Diyos ipakita nato sa Diyos nga nangalagad ta sa iya. Kay kung nangalagad ka sa iya, dili nimo supakon siya. Kung tinuod nga nagsimba ka sa iya, og nagyuk mo og nagila ka kaniya, dili nimo siya supak-supakon. Everybody say amen. Maulaw man kaniya. Makitaan ka bisag ikaw lang maginusara. Nahibalo siya mga igsoon kung unsa imong gibuhat bisan ikaw na lang usa. Kay matod pa sa Biblia sa dayag ug sa tago nga binuhatan sa tao, nakitaan sa atong langit nung Amahan. Nakita niya mga igsoon ko, kay bisan kanusa ang Ginoo wala matulog, ang Ginoo wala mo pahulay, ang Ginoo nakakita adlaw-adlaw 24 oras sa tao mga igsoon ko. Unsa kaha kung walay nakakita nato? Kristohanon ba ta gihapon? Kung kita na lang sa atong balay, walay laing tao makakita nato. Nagsimba pa paghihapon ta sa iya. Kay daghay mga tao mga igsoon matod pa sa Biblia, daghay mga tao nagsimba sila sa Dios pakitang tao lang. Para ignon nga mga Dios nun sila. Pero sa diha na sila sa ilang kaugalingon mga igsoon ko, daghan kaig mga binuang ang ilang paghimuon. Kitang mga Kristohanon, usbo nato ang atong mga mindset. Daghan may makakita nato nga hinimbahon ta. Og minsalag maayong tao ta. Daghan makakita na mga tao, mga igsuon nga musimba tag mo ingon nga buutan kaayo ta nga pagkatao. Hallelujah. Dili lang sa tao na tunaw ta madunggan mga igsuon ko. Hinaot unta nga ang Dios mismo mo ingon nga ikaw mapialan og masaligan ka nga ulipon nga nangalagad kanako. Kung ang Dios na mo ingon mga igsuon, walay lali sigurado na gyud ka nga ikaw angayan sa atong Ginoo. Takos og angayan mo atubang sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Everybody say hallelujah. Mo na pinakanindot sa kinabuhi na to. Magmatngon ta adlaw-adlaw. Bisan to ata sa atong Pinoyanan, sa atong panimalay, sa atong lugar, bisan wala ta sa simbahan. Kay mo nagiingon sa atong Ginoo.
sa mga Parisiyo, sa mga nabasa nato sa Biblia nga daghay nagpakaruning nun nga sila ang ilang baba tanan sa Ginoo, pero ang ilang kasing-kasing layo kaayo sa Ginoo. So dili nato na mga kaigsuonan ko, dili nato na tamakan, dili nato na mga igsuon ko sundan nga kinabuhi, kundili ang atong sundan nga kinabuhi kining atong pagkamatinud-anon, atong tudluan ang atong kaugalingon sa pagsunod sa kabubuton sa atong Dios. Everybody shout hallelujah. Shout hallelujah. Busa ang babae mga igsuon ko, dako kay problema sa kaugalingon niya. Iyang natagbo ang Ginoo didto sa ilang kuhaanan og imnunon nga tubig sa ilang sagubanan. Samtang misulti ang atong Ginoo mga kaigsuonan, gipasabot pagmaayo sa Ginoo sa babae. Giignan siya sa giignan ang Ginoo, giignan sa Ginoo ang babae. Babae, kung makainom lang ka nining tubig nga akong ihatag kanimo, dili na gyud ka bisan kanos apa uhawon. Dili kay ni masabtan sa babae. Kay ngano, ang babae naas pagkinabuhi sa pagkakarnal. Ang babae naas pagkinabuhi sa pagkadautan. Kay ang mga espirituhanon nga mga butang lisod kay sabton sa mga tawhunon nga pagbati. Everybody say amen. Bisan ka nato mga igsuon, kung nagkinabuhi na ka sa kalibutanon, lisod na nimo kay sabton ang espirituhanon nga gikan sa Ginoo. Bisan dayag pa kay nga pagkasulti, lisod kay nimo sabton nga numan ang imong pagkinabuhi naaman sa kahilayan, naaman sa pagkadautan. Palakpakan nato ang Dios. Hallelujah. Everybody say hallelujah. Diha ninong babae mga igsuon, pag-ingon ug pagkadungog sa babae nga kining tubiga, pag mainom nimo ni, pag makaangkon ka niini, kini nga tubig dili na bisan kanus akauwa. Ang buti pasabot sa atong Ginoo. Yes, kitang mga tao nagkinahanglan man tag tubig, literal. Amen. Nagkinahanglan tag pagkaon, literal. Nagkinahanglan tag sinina mga igsuon, nagkinahanglan ta adlaw-adlaw sa tong panginahanglan. Pero gipasabot pag maayo sa Ginoo kung unsay labaw o pinakadako nga atong panginahanglan. Babae, giignan niya, pag makainom ka nining tubiga, dili na gyud ka uhawon pag-usap. Ang but pasabot sa Ginoo ang iyang presensya. Pagkanindot no, kung nangalagad ta sa Ginoo mga young people, pagkanindot kung naamos ka init sa pagpangalagad sa Ginoo mga tatay ug nanay, pag mabatyagan pa nato ang presensya sa Dios, maunay giingon sa Ginoo, pinakadako na nga panginahanglan nato dinhi samtang ni apata ni ining kalibutan. Kung nasinati nimo ang paglihok sa presensya sa Dios sa imong kinabuhi, ang Biblia nagdeklarar, pati nga lang na mga igsuon, but pasabot dili pa na mo'y kabuhuan. Naghulat ang kinatibuk-an sa paiyang pagbalik. Kung gipatilaw ka niya sa pagkanindot kaayo, sa pagbati sa presensya sa Ginoo sa imong kasing-kasing, makahila ka, makasayaw ka, makadaig, makalukso ka, makaawit kas Ginoo, o gibatyag nimo ang kalipay sa kasing-kasing, timan ini, pati nga lang na, mao lang na pagbati mga igsuon ko, nga dito, hallelujah, wala na'y makalabaw, pati nga lang, buti pasabot ka ng atong nabatyagan nga kalipay ron, gamay ra na. Nagbalik sa Ginoo, tuwa ditong pinakadako. Pero samtang napatas kalibutan, aginod sa pagpangalagad, kinahanglan mo abot tas panimbahon, kinahanglan ang prayer sa atong panimalay magpabilin. Napabay pag-ampo sa inyong balay? Napabay pag-ampo panahon mo matata? Mumata mo? Napabay mga pag-ampo ani sirta matulog? Naapay mga pag-ampo ani sirta mulakaw sa atong biyahe mga igsuon ko. Buhato nato ang tanan samtang ni apataaning kalibutan na mga kaigsuonan. Naamay gikahadlukan, naamay angayan natong bantayan aning kalibutan na. Pero ayaw kahadlok. Kung ang Ginoo ba nimo, tabunan kaniya kanunay sa iyang hamili nga dugo. Tabunan kaniya mga igsuon ko. Usbo na ko ang pinaka dako nga panginahanglan sa tao, walay lain ang presensya sa Dios. Makalahutay kay abi nyo sa rapture, ang magnet, ang mumagnet na to. Nganong ang word gigamit mga igsuon ko appear, kining na sa atong tarpaulin. Kaning word nga appear kung nabasan niyo na. Kaning word, kining appear.
appearing. Lakono, imong katapad ko no, apira ko no. Apira ba imong katapad? Unsay action? Sige, apir ba apir? Patingog ka gyud. Patingog ka kalit. Abre apir nga mag. Ayaw, apir pag. Uban kay igon mang agtang mula hosman. Abi nimo kanang word nga apir, kanang nari ba? Mo binay ato apir. Tanaw ninyo akong kamot pag mag-apir na. Apir. Kung nangalagad ka sa Ginoo, nagpabilin ka sa iyang presensya. O sa Ginoo, kung magpabilin ka siya magpabilin diha nimo. Sabtan ninyo? But pasabot, kung mulayo ka sa iya ha, magpabilin pa Ginoo. Yang people, magpabilin ang Ginoo si mo kung mulayo ka sa iya. Unsa nga pamaagi nga ang tao mulayo sa Dios? Pagbuhat og sala. Laman na mo katapad, igna nga pagbuhat og sala. Laman no, igna pagbuhat og sala. Laman no, igna pagbuhat og sala. Maunay makapalayo sa Ginoo. Pag magbuhat nagsa ang tao, mulayo na ang tao sa Dios. Ang Dios pod mulayo na sa duhay sibugan, duha. Mulayo ka, pagbuhat ni mong dautan, mupalayo na ka. Di ba? Maulan na ba ning tao mo himugsa mo simba? Maulan, di ba? Maulan, di. Mauwaw naman ganing pakitag pastor. Mao na gani mo laman og kaigsunan. Pag magtagbo, magdungo-dungo. Pag makabuhat na og usaman. Sala. So kana mo'y pamatuod nga ikaw una mo layo sa Dios. O diyan sa sulti sa Dios, pag mulayo ka saya, mulayo sab siya. So nagdungan, nagana mulayo, layo ka, mulayo pag yun ang Dios. Amen. Pero dinita sa the word appear. Bulahan kayo ang bautismadong nagpabilin sa kalipay sa pagpangalagad. Kay dili gyud na matangtang ang presensya sa Ginoo naa sa atong kasing-kasing. Kanang word nga appear mga igsuon ko, inigbalik sa Ginoo. Talagsara karong mga wali mga igsuon, dili kay ni madunggan na karon. Mahitungod sa pagbalik sa Ginoo. Everybody say praise the Lord. Pero ginadasig ko kamo, gina-challenge ko kamo mga igsuon ko. Ginahagit ko kamo. Tinud-alang pagpangalagad ang Dios kanang mabati gyud ninyo ang iyang presensya. Maunay mo magnet sa atoa. Inigbalik sa Ginoo mga igsuon ko. Shall we say amen? Appear. Pagtingog sa trumpeta, appear ang word. Ingon ang Biblia, sa kalit sa usa ka pagpamilok. Ang tanan natong lawas nga mamatay, ilisan og lawas nga dili na mamatay. Lawas nato nga masakit, ilisan na sa lawas nga dili masakit. Lawas nato nga madunot, ilisan na sa lawas nga dili madunot. Sa usa ka pagpamilok, patingugon sa Ginoo ang iyang trumpeta, ug ang naa kang Kristo magatagbo. Apir ang gigamit. Tagbo. Paglali nimo ang Ginoo gikan pud sa langit, mumbaba pud. Tagbo, di ba? Apir. Sabtan ninyo. Mo ni ang word nga gigamit, looking for the blessed hope and the glorious appearing of the great God our Savior Jesus Christ. Mulalin ka, ang Ginoo mo na og gikan sa langit og mutungtong sa panganod. Magtagbo ang tanang Kristohanon sa panganod mga kaigsuonan. Pangalagad og tinuod sa Ginoo. Mabati nimo kanunay ang iyang presensya sa pag-awit, sa pagsayaw, sa pagdaig mga igsoon, sa pagpaminaw sa mga pulong, sa atong pagluhod, sa atong mga pagampo. Ang atong greatest need, ang iyang presensya, samtang nagpaabot sa iyang pagbalik manindugtang tanan mga kaigsuonan. Daygo na to ang Dios. Hallelujah. Tingali mga igsuon ko, sige daygo na to ang Dios. Gubot kay ang imong naahuna tungod sa imong mga panginahanglan. Gubot kay imong naahuna tungod sa mga kabtangan. Gubot kay imong naahuna sa mga butang nga imong gikinahanglan. Pero nining oras sa suginlan ko ikaw, ang pinakadako nga gikinahanglan sa tao, ang presensya sa Dios, ang presensya sa Dios, ang presensya sa Dios.
Giignan ang babaeng dautan, babae, pag makainom kag tubig nga kung ihatag kanimo, dili na kaawahon pag-usab. Ang gipangitaan ning babayhana, literal ra nga tubig mga igsuon para sa ilang kauhaw. Pero matod pas Ginoo, kumukabo ka nining tubiga, magbalik-balik ka dinhi kay moabot ang imong kauhaw na pod. Babae, tagahan ko ikaw og tubig. Nga kining tubiga mauni ang panginahanglan, mauni ang pinakadako nga panginahanglan sa tao mga igsoon. Bisagon sa kakadautan, bisagon sa ka mga kaigsuonan ko, sa wala na hinungdan, wala na kapuslanan sa kalibutan. Pero ni ay Ginoo, pag imo nang matagbo ang Ginoo, kung imo nang mailhan ang Ginoo, napakay paglaom sa iyang kiliran, napakay dako kayo paglaom sa imong kinabuhi. Jesus answered and said, hallelujah, every person that drinks this water will be thirsty again. But the person that drinks the water I give will never be thirsty again. That water I give will become like a spring of water flowing inside that person. That water will bring that person life forever. Ang gitumbok sa atong Ginoo ni mga igsuon, walay lain, espirituhanon nga tubig. Hallelujah. Ug giignan sa Ginoo ang babae, mga kaigsuonan. Sige, pag makabato na ka niini, uli ka sa inyo. Jesus told her, go, get your husband and come back here. And woman answered, but I have no husband. Jesus said to her, you are right to say you have no husband. Really, you have had 5 husbands. But the man you live with now is not your husband. You told me the truth. The woman said, sir, I can say that you are a prophet. Our father worship on this mountain, but the Jews say that Jerusalem is the place where people must worship. Jesus said, believe me, woman, the time is coming when you will not have to be in Jerusalem or on that mountain to worship God. You Samaritans worship something that you don't understand. We Jew understand that we worship. Salvation comes from the Jews. The time is coming when the true worshipers will worship the Father in the Spirit and in truth. The time is now here, and those are the kind of people the Father wants to be His worshipers. God is a spirit. So the people that worship God must worship the Spirit and in truth. Sige mga igsoon, samtang ablihan na to ang atong altaran. Hallelujah! Oh, Jesus! Woo! Hallelujah! Hallelujah! In the name of God, in the name of God. Oh, hallelujah. Daghan kay kag ipamalandong, daghan kay kag ipanguna-una. Pero isa lang unta ang mahimong magmadaogon sa imong pagpamalandong, paghuna-huna o pagplano karon. Dili nimo ibaylo ang presensya sa Dios. Ayaw ibaylo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Hallelujah! Oh Jesus, hallelujah! Hallelujah, hallelujah, hallelujah! Thank you, Lord Jesus. Amen, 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 amen. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord Jesus.
Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. That's it. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, God. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Praise God. Praise God. Praise God. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Amen. Amen. Padayon sa mga pag-ampo, mga igsoon. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Amen. Oh God, hallelujah. Hallelujah. Let's pray. Yes, hallelujah. Thank you, Lord God. Hallelujah. Sige mga igsoon, padayon sa pagpamalandong. Padayon sa mga pag-ampo. Amen, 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 amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise God. Yes, sige, pagpakainit sa pag-ampo, sa pagpamalandong, pagpakainit sa pagdaig, pagpakainit sa pagsimba. Amen. Halingi ang kalayo sa revival. Pasigaa sa kusog ang kalayo sa pagdaig, kadasig sa pagsimba. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Pagpakainit sa pagdaig sa Ginoo, pagpakainit sa pagsimba sa Diyos. Hallelujah. Daigo nato ang Dios, imayaw nato yang ngalan. Sige, palakpakan nato ang Dios. Amen. Hallelujah. Sige, church. Hallelujah. Daigo nato siya. Imayaw nato yang ngalan. Sige, mga kaigsunan. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Tungod kanimo mag-aawit ang tanan, mga igsoon.
kasalanan ko. Ibayran mo dito sa krus ng Kalbaryo. Pinaalis sa mga labot mo na ayaw ako. Tungkol sa pag-ikot mo, nalipay ako. Gitubos mo, amen. Gitubos mo ang kasalanan ko. Awito na to kining tanan. Ibayran mo rito sa krus. Thank you, Lord. Hallelujah. Pinaagi sa mga labot. Naagi sa mga labot. Amen. Naayo ako tungkol sa pag-igugma mo. Nalipay ako. Come on! Tungod kanimo ako may kawasan. Tungod kanimo ako may kadaugan. Ako may kadaugan. Come on, tungod kanimo Tungkol kanimo, ako may kayuhan. may kayuhan. Come on, hallelujah. Ang kuna ang kayuhan, pinagi sa ngalan sa Ginoo. Ako nakalabutan. Tungod kanimo, tungod kanimo ako may kagawasan. Hallelujah. Tungkol kanimo, Ako may kadaugan. Tungod kanimo tungkol kanimo, ako may kayuhan. ako may kayuhan. Hallelujah. Tungkol kanimo, Ako nakalahutan. Tungod kanimo wala na'y laing pangitaon. Amen. Come on. Na'y laing pangitaon. Wala na'y laing higugmaon. Higo na kalago ug igunak ang presensya mo. ang presensya mo. Ikaw lang. Ikaw lang. Come on. Tungod kanimo ako may kagawasan. Hallelujah. Feel the presence of God. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. The Spirit of God. Hallelujah. See right now. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Ako nakalahutan. Tumod kanimo. Come on, wala na'y lain for the last time. Hallelujah. Laing pangitaon. Amen. Wala na'y laing higugmaon. Ug igunagan ako. Yes. Ang presensya mo, Ikaw lang. ikaw lang. Tungod kanimo Ako may kagawasan. salamat Ginoo. Tungkol kanimo, Hallelujah. ako may kadaugan. Tungod kanimo Tungkol kanimo, ako gamhanan ug balaan nga Dios. Gialagad nagapasalamat kami sa iyong mga pulong. Salamat sa tubang sa mga pag-ampo sa tanang pre-request sa balatian. Salamat sa kaayuhan. Salamat nining taknao Dios yung mga pulong. Salamat sa iyong presensya. Magapanguli ang tanang makaigsuunan nga dala ang mga panalangin. Sa tanang nagsimba karon ikaw magadugang panalangin spirituhanon, material ng mga butang panginahanglan sa matag usa. O Dios, magpanguli kami amahan, dala na mo ang kalipay gikan kanimo sa imong espiritu. Salamat sa iyong presensya o Dios, nga imong gipatilaw kanamo amahan. Hallelujah.
ug kami o Dios nagaampo nga padayon ka magahatag kanamo og kaligon, kalipay, security sa mga kinabuhi sa adlaw-adlaw. Tabuni kami sa imong dugo. Amahan, ipalayo kami sa mga kadautan, mga disgrasyas kadalanan. O bisan pa man sa akong panimalay, kurala kami sa imong gahom o Dios. Ang daghan imong mga manulunda mo'y magapaligid o magahimos pagpantay sa iyong mga kanakan. Salamat o Diyos, yung pagkamaayo ng taklaas kagabihion. Panalangin niya ang tanang naminaw sa mga mensahe. Panalangin niya ang tanang manimbahay. Panalangin niya ang tanang mga kaigsuunan through live streaming, social media. Ikaw mag-bless sa tanan. Kanimo ang himaya o Diyos, kanimo ang kadungganan. In the name of Jesus Christ, we pray. Shout, Amen.